Pipila ka adlaw una ang pagsugod sa klase sa mga pampublikong eskwelahan sunod semana. Pinaspasay na ang mga magtutudlo sa pipila ka eskwelahan sa Davao City sa pagrepaint sa pader nga gipang tanggalan og posters. Ano yung report ni Argil Relator? Humano baklas ang mga gipang pilit kani adto nangunay na sa pagpamintura sa pader sa iyang classroom sa Jose P. Rizal Elementary School sa Davao City ang kindergarten teacher nga si Maika. Buot niya nga una matapos karong semanaha, mahumana niya og repaint ang classroom aron limpyo tan-awon subay sa gipagulang kamanduan sa Department of Education. Nangunay lang pud ko and syempre kung naay mabot nga parent, mas maayo pero kung ako ra okay ra pud. Usa na mabilin sa classroom? So ang mga mabilin is ang materials lang jud nga magamit during class which is ang alphabet and then ang numbers. Sa Manuel Alquezon Elementary School, nagkomisyon gayod og taga-pintura ang magtutudlo niining classroom aron dili na maklaro ang mga lakra sa gipang baklas nga mga disenyo. Parayong pasab sa pagpananggal ang ubang magtutudlo sa mga dili na kinahanglan sulod sa ilang classroom. Ana sa sobra 1,200 ka pupils, gikan kinder hangtod grade 6 ang gilaumang magbalik eskwela sa maong eskwelahan. For the meantime, maulang gihapon ang grade 1 to grade 3 is emergency siya because we lack of classrooms. So pero na ongoing mi na coming na 20 classrooms, new building. Nakatakdang magsugod ang klase sa pampublikong eskwelahan sa nasod karong Martes, August 29. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.